Sa mga bukton mo gikugos ang imong anak nga si Jesus. Siya ang gugma mong tiugunay ug ang tibuok mong kalipay. Uulay nga inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga kapandangabang imo kami nga panabakangan among maluluy-on nga inakan. Si Jesus sa bata pa siya daw pagkakikit ananiya mga lansang bangkaw ug kupakan pa nga sa krus pagaantuson niya. Uulay nga inakan sa Ginoo ug sa kanunay nga kapandangabang imo kami nga panabakangan among maluluy-on nga inakan. Gibati man usab sa inakan ang mga giantos sa anak niya ay ang sala sa mga katauhan makuman ang naingnan niya. Uulay nga inakan sa Ginoo ug sa kanunay nga kapandangabang imo kami nga panabakangan among maluluy-on nga inakan. Si Jesus nga nimo mingkupot kay kanimo iyang gipasabot katong masulog ang panahon nga sa krus siya pagadupon. Uulay nga inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga kapandangabang imo kami nga panabakangan among maluluy-on nga inakan. Uinahan ilingi mo kanamo ang mga mata mong maluluy-on ug sa Dios kami ikakampo aron sa mga sala pasayloon. Uulay nga inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga kapandangabang imo kami nga panabakangan among maluluy-on nga inakan. Maoy mainit mong tinguha nga makabig ang makasasala. Busa sa anak mo kami ikuha sa pasaylo sa among mga sala. Uulay nga inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga kakapan
ulay nga inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga kapanabang imo kami nga panabangan among maluluyon nga inahan kadtong alaut nga mga kalag nga mibati sa mga kagulakanan sila nga tanan nakakaplag sa kanunay mo nga panakabang uulay nga inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga kapanakabang imo kami nga panabangan among maluluyon nga inahan ni ato nga mga kalisdanan sa mga magsasakay nga gibati mga pagtawag imong gipamakati ug makadawagat sa dungguanan uulay nga inahan sa Ginoo ug sa kanunay